Mga ka-Uy-Nation, kasakay na ba ka o kanang gitawag nga Bachelor Express? Usa ka ba ka commuter? Sure ko familiar ka na nga bus company kanang gitawag nga Bachelor Express. Ang pangutana karon, asa na gikan mga ka-Uy-Nation? Kinsay founder ni ini o nganong daghan na kay siya karon sa tibuok Pilipinas? Kana ang sulod sa tong video karong adlaw. Ang Bachelor Express mga ka-Uy-Nation is under ni siya sa usa ka kumpanya. Gitawag na siya og Yanson Group of Bus Companies. Kining Yanson Group of Bus Companies ang tagiyaan is ang mag-asawa na si Ricardo ug si Olivia Yanson. Kini nga kumpanya mga ka-Uy-Nation, kini ang pinakadako nga bus company sa tibuok Pilipinas. Kini siya gikan dito o nag-originate dito sa Bacolod City. So kining founder ani mga ka-Uy-Nation kaning Yanson Group of Bus Companies nga diha under ang Bachelor Express. Usa ka graduate sa UP, no? Iyang kurso is Bachelor of Fisheries kadto si Ricardo Yanson katong lalaki ba. Din iyang asawa nga si Olivia Yanson is nag-eskwela dito sa Silliman University dito sa Dumaguete City. Ug iyang kurso is nursing. So ilang kurso aning duha ka mag-asawa, ang tag-iya aning Bachelor Express, dili linya ilang kurso sa ilang negosyo nga hantod karon is nag-operate pa sa tibuok Pilipinas. Mga ka-Uy-Nation, kini si Ricardo Yanson, sa una pa lang is hilig ni siya sa mga motor operation o mga automotive nga operation. Hilig po siya og mag-assemble or mag-ayo sa kanang gitawag nga mga jeep. That is why ang ilang una gipalit sa una og negosyo dili pa mga bus kundi kanang gitawag na jeep. Ilang pinakauna nga ginapangortahan sa una is katong ilahang gitawag na 14-seater na jeep sa unang panahon. Ug sa paglabay sa panahon is nilago ni siya gamay ug nakadugang sila lain na mga jeep, meaning nag-anam og kadaghan ilang jeep nga ilang ginaparintahan sa mga driver sa unang panahon. Sa una dili pa sila mamasahero kundi katong ilang mga jeep nga gipinag-iyahan is ila tong abangan sa mga driver. Ug mao tong trabaho sa asawa ni Ricardo Yanson, si Olivia, mao itig collect sa mga renta gikan sa mga driver. So wala siya nag-practice o kanang gitawag na pagka-nurse, di ba? Nursing to iyang kurso. So wala siya nahimong nurse, no? Nahimo siyang kolektor dito sa ilahang kaugalingon nga negosyo katong sa jeep pa. O sa paglabay sa mga panahon, nipalit po sila mga truck, mga dagkong truck para sa mga sugarcane. Pero wala sila ni focus dito ang mga ka-Uy-Nation. Dito sila nag-focus sa ikatulo nila nga venture nga ilang palit bitaw katong gitawag na mga small bus o mga gagmay na mga bus. Nahitabo ni siya katong 1970. Kani nga tuig mga ka-Uy-Nation 1970 diri nagsugod ilang pag-venture sa gitawag na pag-operate og mga bus. Pero kani siya gagmay pa na mga bus dito sa Bacolod City. Nga ang ruta niini na mga bus mga ka-Uy-Nation is Bacolod, Valladolid ug La Carlota. Hantod nahimugso kanang gitawag na series liner. Kini series liner ang tagiya pod anis katong igsuon ni Ricardo Yanson. Kini siya nag-operate dito sa tibuok nga Negros Island ug na-expand dito sa Luzon katong 1980. After 1 year mga ka-Uy-Nation, pagka 1981 diha na day nahimugso ang gitawag nga Bachelor Express. Ang tagiyaan is taga Mindanao, so gipalit ni nila Yanson ni Ricardo Olivia Yanson. Ug dito na day nagsugod ang operasyon nila Ricardo ug Olivia Yanson sa Mindanao. Gikan sa Cagayan, Davao ug bisag asa nga lugar sa Mindanao, dito na nagsugod gamit ang Bachelor Express. Sugod ni siya katong 1981. Ug karon mga ka-Uy-Nation nasa 4,800 kapin na mga bus kanag-iyahan ni Olivia ug Ricardo Yanson sa tibuok Pilipinas. Na sila gitawag nga 18,000 na mga empleyado. Ug kini sila mga ka-Uy-Nation dili lang pod Bachelor Express ang gipanag-iyahan nila. Napoy gitawag nga Lilian Express, no, kung familiar mo sa unang panahon. Ilasab ng Southern Star, Series Transit o Gold Star Bus Transit. Ita mga ka-Uy-Nation na may na-learn na bisag gamay sa tong video karong adlaw. Daghang salamat sa pagtan-aw kantod na pud sa sunod. Bye. Follow for more.